bisan pa sa kalibutan itong ipuyan, wa na ipaglaom. In this hopeless world, abot ko namin na mos pangitabo sa ito ang nasod, kano sa pagkano masulban ng problema. Ingon sila kaniadto kuno, mga opisyalis, kurakot, pero karon dili na. Karon hakot na. Ang tanan nga suliran sa kalibutan, matapos ka na nagbalik sa Diyos, wala po'y nasayod kano sa asya mo balik. Mahimong ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Iyo siya wala na ibalo. Arong ang tanan, mangandam, kay basi mo balik siya wa takandam. Juan 14 versikulo 1, dili malisang inyong kasing-kasing. Tumuo lang mo sa Diyos, tumuo sa mo sa kuha. Ingon siya, tuo mo sa kuha. Siya kay sa balay sa kuha, doon ay daghang pulianan. O niya mo adto ko, mag-andam kong luna, alang ka ninyo, dili na mo dinhi. Dinhi sa atong sa matupi, dili na ta dinhi mamuyo. Dili na ta mamuyo, bisan asa nga sok sa kalibutan, sa mag-andam kong luna, alang ka ninyo, pagkanindot kayo. O niya, usay kita di man tumutuo, na bagyo langit, na bagyo ganda mag-Ginoo. Na kung kita mahigala ko magtulog-tulog lang, di ta mo basa sa pulong sa Ginoo, usaw na to pagkibalo nga doon nagiganda mag-Ginoo alang kanatong tanan. Kini mo atong textbook sa atong pagtuon, gikan kagabi hangtod kasakatapusan. O niya yung siya kung makandam na kog dapit alang kaninyo, taga maput matupi, alang kanato tanan sa Pilipinas, sustibok kalibutan, alang sa mga viewers karon nga na karon silang puluyanan. Kung makandam nagluna ang Ginoo alang kanatong tanan isa, mubalik ko, kuhaon ta mo. Muna nindot kaayo. Mubalik ko, kuhaon ta mo, kanus sa mana. Kay kung pwede palang mahagdanan ang langit, pwede naghagdan ng lakaw na ta. Pero kay ang pag-adto niya nagdapit giandam sa Ginoo ka namang inigbalik niya. Di man na pwedeng magsakay tag jet plane, magsakay tag rocket. No, it cannot be done. Magpaabot ang ito niya, magpaabot ang igbalik sa Ginoo, igbalik niya, muna ng panahon na mga tuta dito. Ang nakanindot kaayo, kaya ang plano sa Ginoo may gala, alas ito magkapaglaom karon, nga iniganin niya kuhaon ta, kuhaon mo, kuhaon ko, kitang tanan isa, aron kon asa ko, tuasad mo. Di ba nindot kayo? Aron asa gani ko, tuasad mo. Muna mahigala makapaglaom, nga kining kalibutana, dili ni dayon lumalabay lang tani. Di po ni dayon ng mga butang. Tanang butang sa kalibutan, doon ay katapusan. Awan ang giandam sa Ginoo, alang kanimo, alang kanako, dapit nga way katapusan, mag-uban kita, kauban sa Diyos. Muna nga ngatong tunan karon kanong kagabion, naguluhan kini pag kinabuhi uban ng paglaom ngining kalibutan nga wa nay paglaom. Kita ninyo? Nga naman, na may saad sa Ginoo. Ingin siya, mubalik ko basta makaandam na kugluna, kuhaon ta mo. Muna makaingon ko, dini sa yuta, magkinabuhi lang ta, doon na tayo paglaom. Bisan pa sa kalibutan itong ipuyan, wa na ipaglaom. In this hopeless world, abot ko namin na mos pangitabo sa ito ang nasod. Ingon ta, kano sa pagkano masulban ng problema. Ingon sila, kaniadto kuno, ang mga tao, mga opisyalis, kurakot, pero karon dili na. Uy, dili na di ay. Isa o dili na, pastor. Karon hakot na. Nalabanan. Kaniadto kuno kurakot, karon hakot. Grabe kayo. Pero walay problema ko na Ginoo. Kay mo balik ko. Now, alang sa magtiayon, gusto ko makita ko na mga kamot ko na sa magtiayon nga naagi din eh. Banak asawa. Palihog ko no. Banak asawa dyan. Na ako'y question karong Miyerkules. Banak asawa. Walay quiz karong Miyerkules. Kana ako'y question and answer para sa banak asawa. Kung magka-kinsay highest, akong hatagag palipay. Koreki ko no ang papel. Kung nabay na perfect ha. Koreki ninyo. Okay. Now, kagabi nag-isgot ta, unsao na to pagsulbad mga problema diha sa puluyanan. Karon, sulbaron na to, mahigala ko, unsa may gisaad na to ngadto sa mga asawa ug bana nga natuman. Ha? Muna yung nga, promises are meant to be. Kana bitang paingon nato sa pare, sa pastor magkasal, imo bang dawaton kining lakihang mahimong bana, ingon ang lalaki babay, yes, I do. Lalaki usab mao gihapon, yes I do. Pero kumusta man ang atong yes I do? Naay problema sa balay, unsa man ato pagsulbad, mo natong gitunan kay gabi. Now,
Unsa man pagsulbad ang problema sa puloy-anan kung ang atong pagsaad ngadto sa kapikas kinabuhi taphaw lang naras tumoy sa dila. Amin ninyo, ang tuyo sa Ginoo sa kaminyoon nga unta ang kaminyoon mulungtad. Ang kaminyoon limisan sa gugma, nga ang kaminyoon kini murabag giliyukan sa pulong gugma. Nagingon na balang kasulatan Kolosas 3:14, ang gugma mahinungdanon sa tanan. Mahinungdanon sa tanan. Mo ni pinakamahinungdanon. Okay? Ayon siya, ogon niya mo ni bugkos sa banag asawa nga dili gyud kay matangtang dayon, mo ni magahigot sa banag asawa, magahigot sa tanang mga butang nga dili gyud maluag og matangtang, completely together. Amin ninyo, kung magminyo ka tungod kay daghang kwarta, pag wanay kwarta biyaan na nimo, tayo niya pagayo. Kung maminyo ka kay gwapa mo guna siya, minyo ako kay gwapa, o niya karon, pagkunot ng snaong, o niya puti nagbuhok, mga pangag na, muna sa pagkasal sa mua, gibinuangan, bigkasal, giingnan ko, ikaw, Jerry, dawaton ba nimo si Marife, bisag mga hingo na ngipon o mga larot ang buhok, karon mo kita kadungog kasal inani. Mga hingo ang ngipon o mga larot ang buhok, di ako po kay gumura binigkumidya, ikaw, of course, dili na yes, I do. Of course na. Pasilan may igala, gisaara nato ang atong kapikas kinabuhi. Muna ang kaminyoon, ang tuyo sa Ginoo, ang kaminyoon mulungtad. Nga naman, tungod kay ang gugma nga dili hakog, magdala sa lalaki o sa babae, ngadto sa panag-ipon nga mahimong puloy-anan. Muna bita ang gugma unta, mulungtad o hangtod sa kangduran. Last, the secret of love that lasts, niya 5 kabok. Bantayan ninyo mga magtiayon ha, lalaki babae, banag asawa. 5 kabuok, ingon pa ni Dr. Gary Champan, mao ni ang mga sekreto ngano ang inyong pagpuyo mulungtad. Una, ingon sa dinhi, kinahanglan nga kanunay matag-adlaw, doon na kay pagmamatuod sa imong gugma ngadto sa imong asawa, ngadto sa imong bana. Mingon ka, ga, I love you. Tubag rin, I love you too. Kisa may gingon anak din nga banag asawa, be? Tas kamot. Kuya, nadiniskilin na ha? Believe ko. O na-premiuhan mo yun. Pagutan-o na ko na unya. Bitaw. Mo na yung affirmation. Dili lang kanamin yun na mo, wala na dayon. Imo kanunang gisgutan, kigog mata ka, abi ni Muga. Usara ka adlaw nga wala ka din, puro mo rin ako sa kasimana. Inana ang gugma. O niya, palitan karon naisunod ana. Kanang pulong lang, ganahan kay ko si mong buka, labi na ka na imong gipaputlan, ay, pastilan mo na kagsisyaron kunita. Pastilan. Mga ginagmay ra na, pag-agi si mga asawa nga naligo, humuta sa shampoo, oy, o sige, shampoo na nimo, Lanslov. O sige, Lanslov, lana de eslubi. Munang baho kay pag-agi. Puro agi mo sa mga, humut kayo. Affirmation. Ikalawa, ingon ni Champan, giving of gift. Birthday sa imong asawa, imong hatagan sa bana, hatagan nimo gasa. Valentine's, hatagaan nimo Valentine's card. Bulak, ihatag nimo anniversary. Kinsa may nakadawat og bulak, panahon sa inyong anniversary sa kasal. Taas kamot. Kinsa may makadawat og gasa gikan sa bana og sa asawa, panahon sa birthday ninyo. Karong Miyerkules ako ng pangutanon, banag asawa gyud dinhi. Paghatag nimo gasa, kanang paghatag timana sa gugma. Mato pa ni Dr. Chapman, giving of gift, it is a sign of love to your spouse. Hatag. Okay? Bisag ginagmay lang. Kung tay kwarta, ginagmay lang, bisag pungpong lang sa rusas. Ayaw po ng bulak sa nangka, kaya di mo na maihata ng bulak sa nangka. Ayaw na. Kanang rusas, ihatag nimo, gasa nga to sa imong kapikas. Ikatulo, makita nimo imong asawa nga nagdala og tubig, bugat kayo, gasang kiig, ikaw nga ba na, mudagan ito, ako dala. Pastilan ang asawa na bation ay kanindot.
Pero ganing nagsangkig ng asawa, nagtanaw lang bana, kaya nagtanaw TV, o nagbasag newspaper, ning aging asawa, diya sa tubangan, wa gid tabangi. Wala sila acts of service. Nayo sa kapatiayon, tinuod yun hitabo. Nagbulag sila, tungod kay nasuko, pag-ayo ang bana nga to sa asawa. Ang asawa, naglabas siyang mga sanina, of course, sa pamilya. Unya kay ang bumba kay wa na may handol. So, anak ko ni taon sa asawa, ang bumba, iduot ito, pati lisura, dugay makagawa ang tubig. Karon ni Abtanag, alas 12:15, mo'y pag-uli sa asawa. Suko sa bana noon. Nga na magkakaroon pa ka na uli. Kay malo ka alas 12:15 na, wa pa kilinungag. Ingon ang asawa, o sa may gitrabaho ni Bria sa balay? Ay, nagsiligtan og TV. Isang wa kay balo, nga ang bomba dito nawa na handol, grabe kinisod kayo bomba, hinay kayo mo gawas ng tubig. Ikaw sa may gihimo nimo, dili na akong trabaho ang paglungag, imuha na. Ang ako ang papangita og bugas kung sa lungagon, ang paglungag imuha. Pastilan sa gihimo sa sawa, nag-uul kay siya, mao ni akong bana. Gatanaw lag TV tibok adlaw, dili tibok adlaw tunga sa adlaw, alas 12:15 mo pay paguli sa kay palungagon pa suko ang bana. Nilakaw ang bana mahigala ning adto sa mua. Hilak siya. Ang asawa nilakaw ang asawa. Karon ang bana kadi man na anad mga bata, ala hilag dinhi, ala ihi dito, libag dinhi. Isa di masilbi ni. Kinahanglan ang asawa na adire. Ipangita niya asawa dito sa mua, among gihimo kay naghimo maginanipon nga meeting, so among gipapuyo siya mo'y tiglungag namo. Among isilduan. Sa pastor, Pauliana, kung ba na ako asawa dito, pastor? Kung ano yung imong pugi kasabaan nga, kay balok ka nga naglabas siya. Saga, pasayluan lang yung ka. Di na lagi ito mausap. Ingon na yung asawa, di mausap, kadaghan na naman na himuha sa kuha. Siya, more pa, di na ko na usbon. Sige lang, misis. Uli ka, ninsaan yung bana nga, di na mausap, obserbahin lang. Mister, ayong inanaa, diha sa balay, dili sabton kay kita mo'y breadwinner, di na tamulungag. Kinsa man din yung mga banang mutabang ulungag silang asawa, be? Kinsa? Oh, kanira gyapon din eh. Kinsa may lain niya nga mulungag? Kalungag po ka? Ha? Kinsa man din yung banang nga manglaba? Manglaba. Maglaba na po mo sa inyong medyas. Abi ninyo, masubog yun kay ko. Nanglaba ko, litawap ako. Pagpanglaban ako, gisingit ako sa kamigo, Jer, mau na, wa may asawa, pang-asawa, anong dunay mo laba? Nagsigo panglabayin ko nga, umaw ng lakawa nga, mga asawa lang ta para mo laba, hilpir atong gikinahanglan, dili asawa. Pas nila, nang na nila, aron na asawa, mo'y mulaba, mo'y mulungag, mo'y mukuhag tubig, o sa mahimo sa bana. Higala, acts of service. Kung ikaw na igugma sa makapikas kinabuhi, tabangi siya sa pagbuhat sa mga bulaton sulod sa puluyanan. Ikaw, ikaw din quality time. Banag asawa, dili minudanon kayo ang daghang panahon. Nga kamo nagkuyog. Bisan kung gamay ra nga panahon kamo nagkuyog tungkol sa iyong trabaho, apan quality nga ma-feel sa iyong asawa sa bana nga samtang na among duha na ang kalipay, na ang katawa, na ang panagiusa, na ang pagminahalay. Dili kay kanunay mo na sa balay, pirmi magkuyog, pero pirmi po mag-away. Dili na mao. Quality time. Nga bisan kung kadyot ra mo magkuyog sa balay kay lagyo ang trabahoanan kada adlaw mo lakaw. Wala ko nag-ingon magbulag mo puyo ha tungkol sa trabaho. Ako nang isulti kagabi ang problema sa magtiayon kung magkabulag, adunay tsansa nga ang usa mangita og lain o ang nabilin mangitag lain. Dili ko katuwa na amigo nako. Primero niyang bulan dito sa Amerika, sige tawag, kumusta man ka? Mingaw na kay kunimo. May kayo ang pagtinawganay. Unya kay di man to sama ron cellphone nga dali ra kayo. Kato na man to'y gadget nga kinahanglan ibutang nimo aron makatawag ka. Nadugay na tulo ka bulan, di naman manawag. Ingon na naggipuyan niya nga, natingala ko pastor nga tulo ka bulan, di naman manawag. Unya nagsing sa abi nimo, sa Pilipinas pa ko, ang akong asawa partigyong isuga, I'm a battered husband under the saya ko. Ingon ang ilang gipuyan, ingon sa kuhay, saka,
Uy, naandisaya naman after 3 months. Pero nag-obserba, regala ko ang iyang ipuyan, na nasi kuyog-kuyog nga babae. Mo day andisaya na. Pila ka mga bulan, di na magtawganay. Naadto ko dito, pag-istorya niya akong yung gitanaw, ay tinuod yun. Di na siya mutanaw sa ko, di na mutagad, amigong tami, kay maulaw siya nga akong sukmatan, nga no mani. Nga naman, lagyo sila. Namatay ang bana sa Amerika Mahigala, nga gibiyaan niya ang asawa, nara dinhi sa bukid nun. Di na ko sulting asa. Apa naluoy kay ko. Ang asawa na lang, ang inahan na lang nagmatuto sa mga bata, ang amahan tuwa sa Amerika unta, pero sa unta man na may laing bathala. Muna nga quality time, ayaw mong lagyo ay og trabaho, bahalag makalisod ta, dinhiri kita sa itong barangay, nga makita nito kada adlaw nga itong bana, makita itong asawa. Aduna gyud problema kung magkalagyo ay ang bana kasawa. Ikalima, katapusan, physical touch. Oh? Hisgutan ako ng vitamins for marriage, akong di mo na diniun niya sa inyo ha. Dili pagkaron. Kaning physical touch, sa mga lalaki dili kay ni siya importante. Pero sa mga babae, yung mga bana, mga babae, ganahan yun na sila kanunay gakson, agbayan, gunita ng kamot tumangtabok sa karsada, dili kay, sige, padali day. Yan, nag-una ng bana, gibiya ng asawa. Yan, buros man ng asawa, hinay kay mulakaw. Maulaw ang bana mo kuyog sa iyang asawa nga buros. Para sa kumahigala, garbot ang mga bana. At least, ang ako asawa nagburos sa ato patinuod kong lalaki. Pero pastilan kay pagburos sa asawa, biyaan na mas bana, maulan mo kuyog. Ayaw. Guniti ang kamot ay tigulang dito sa mas tambulig na nabuks na tigulang ng yun kayo. Naggunitay pas kamot, tagtanaw lang ko, akong gikudakan, biya gipangitan nako ang kudak nako, di naman ko makdumduman. Nagunites sa kamot, hinay ka naglakaw na sa dalan, mga tigulang na. Iku pagkanindot kayo. Igo kay siya sa gisulti ang 5 ka mga lingway sa gugma sumala ni Dr. Gary Chapman. Mahigala, mauni ang himuon aron mulungtad ang pagpuyo. Muna yung din nga, love for a lifetime. Gugma na, hangtod matigulang na ta. Bahalag tigulang na. Ang I love you na to, I love you na kay wa naman. I love you. Ingon na dayon tong lolo, ang apuhan ba, tawag siyang asawa, langga. Taod-taod, mahimo ng sweetheart. Sunod, mahimo ng honey. Sunod, mahimo ng mahal. Nag-obserba day ang apo nga 8 anyos. Isa, grabe ka sweet ni lolo. Uy, ganihan langga, na ay sweet, o niya na ay honey. Ingon dayon ang apo, lo, grabihan ni mo ka-sweet kang lula, luoy. Ganihan, ang bantay lang ko ni mo, ang itawag ni mo kang lula, langga. Sunod daw, nagtawag ka niya, honey. Sunod, sweetheart. Ingon na yun ang lulo, ay saba biya si mong lula do ha. Ang tinuod lang do, nalimot ako sa ngalan sa imong lula. Muna bisa kung sila itawag na ako. Still, limot na di ay. Bahalag mga tigulang na tamay gala, apanagyapon, kita nag-endearment. Kanang tawag bitaw, kisa may mga magtayon din ang tawag sa ilang mama, sa ilang asawa, mama, be? Tawag sa inyong asawa, mama? O niya ang tawag sa bana, papa, kinsa man? Pasulugon mo na yung tawag? Ha? Uy, mama, ato man ang asawa. Na mama naman hinoon. Ingaw dahil usaka, alang-alang pastor, nga kumutawag may sa ngalan o honey sa amo ang asawa, ang mga anak may honey. Uy, mohani na po silang mama. Muna ilang taon, mo sunod ko ang anak, magbama sila papa, mga higala atong bantayan, kanang atong asawa, di gina na to mama. Asawa yun na siya. Langga, sweetheart, love, usa pala diha mga endearment nga mga tawag. Muna, magpabilin ang gugma. Yes, sekreto sa gugma nga mulungtad, 5 lang ka mga lingwahe. Ingon din balik ko na to ang gisulti sa Korinto. Ang gugma, kanunay mo suportar. Ha? Kanunay na, dili kay ugma, wala na. Kanunay mo suporta, matinud-anon, o niya malaumon, o niya masaligon. Muna gugma, pasilan pagkanindot kayo, no? Malaumon, masaligon.
Sa ato bisan paglagyo mo anang adlaw o duha ka adlaw, duha ba ka semana, ikaw masaligon ka. Naigugma man ka. Kumusta man ka diha? Okay raman, ikaw diha. Okay raman po, puro kusugas ulan diri. Uy, ayaw pagpasingulan ha, kay basi mag-ubo-ubo ka. You see, makita ni mo na, grabe ang gugma. Pero ang uban may gala, di gani makauli og pila ka oras, maglain na nagikabuangan tingli ay nga nawa kauli. Ayaw nga na magunahon na matana. Ang gugma, kanunay na musuporta sa imong hinigugma. Kana siya matinud-anon, o niya malaumon, o gunya masaligon. Mao na ang gugma. Karon, giunsa man ni Kristo papakita sa gugma nga ni kanato. Klaro ang gisulti sa balang kasulatan. Kung ang bana na higugma sa asawa nga to sa bana, ingon ang balang kasulatan din ni Roma 5:8, apan ang Dios nagpadayag sa gugma nga ni kanato, nga bisan kita makasasala pa, si Kristo nagpakamatay tungod sa atong makasalanan. Grabe ang gugma sa Ginoo, no? Kinsa may tao manghigala nga magpakamatay tungod siyang higala? Wala. Never. Aba si Kristo nagpakamatay tungod og alang kanimo, alang kanako. Siya nagadupas Kalbaryo sa cross. Nagpatulo siyang dugo, timan siyang gugma. Gani ko nimong tanawon, nganong iya man ang gihimo? Nganong gihimo mo to ni Kristo? Nahigugma siya. Pero nga naman yun. O nahigugma yan, tagaan. Okay, muna inyong kikinahanglan, tagaan ta mo. Nga naman yun na pagkamatay. Galatia 1:4. Ingon sa din, si Kristo nagtuman siyang amahan. Ipadala sa disyuta, sumala sa 1:3-16. Nagatuman siyang amahan, naghatag siyang kaugalingon, ingon nga sakripisyo. Aron sa, ingon din alang sa itong mga sala, aron luwason taniya, ni ining daotan nga kalibutan, nga atong gipuy-an. Nindot kayo, no? Iya tagi pagkamatian kay gusto niya luwasuntan ning kalibutan nga daghang mga pagantos. Muna may gala ko nga ato ang theme sa ato ang panagtigom, The World Beyond Tomorrow, kay kining kalibutan nga atong ipuyan dili ni atong puluyanan. Kuhaon ta sa Ginoo, luwasuntan niya gikan sa mga pagantos sa kalibutan, hinungdan siya nagdupas Kalbaryo sa cross tungod siyang gugmak kaninyo, kanako, kanatong tanan, kay gusto niyang hawason ta aning kalibutan nga puno sa mga pagantos. Adunay rescue plan ng Ginoo. Dili lang ka na ma-rescue, dunay plano saan pag-rescue sa baha, o saan pag-rescue kung dunay linog. Ang Ginoo dunay plano saan pag-rescue sa mga tao dinis kalibutan nga naa ang mga pagantos. Munang naay dili ta malakay eroplano ha, ako ra gibutang diha. Apan ang plano sa Ginoo pag-rescue mo nang pagbalik niya. Iyatang luwason, iyatang himuon nga makaiskapo aning kalibutan nga itong ipuyan. Niya gisulti may gala ko ni Apostol Pablo sa Roma City 25 na sa dinhi. Salamat kayo sa Dios. Nagkapasalamat ko kang Ginoong Hesukristo kay iya kong giluwas. Kwarta, wala. Namatay higala ko ang pinakadatong nga tao sa Pilipinas. Kinsa man? Kinsa may adunahan. Si Mr. C. Dito po ko sa Sri Lanka, 2023, nakabasa ko sa newspaper, uy, namatay na si C. O niya nagibutan nito nga, abi na ko kung nagtrabaho ko sa kong amo. Ang akong amo di ay nagtrabaho para sa kuha. Kung ano man agoy kay ang nahitabo mahigala, ang asawa ni Henry C, giminyuan niyo itong driver nila. So ingon ang driver, abi na kung ako nagtrabaho sa kong agalon, siya man din nagtrabaho sa kuha, kay pagkaminyon na niya sa asawa ni si, pila ka bilyon ang kwarta sa bangko. Hayahay kay ang driver, isa nga maag yung pagkapundo sa kwarta, kay nagtrabaho ang akong amo para sa kuha. Nawala ang kwarta, unsa man ang kwarta. Dili makaluwas sa tao, dili makaiskapo sa mga balatian sa kalibutan. Ikaw din ako ragyod, wala laing maluluwas, gawas lang kanako. Ako ragyod, ingon na Ginoo. Padayon magigala ko, 43:12, ingon si Isaias, ako magapadayag kaninyo, ako magaluwas kaninyo, o gonya, ako magasulti ni kaninyo, nga wa na'y Diyos sa mga tao tuwa sa lain nga nasod. Wala na mga Diyos nga makaluwas kaninyo, ako ra. Walay lain.
Sa atong panahon, sa kalibutan nga itong ipuyan, wala na ilain mo luwas ka na to. Wala ilain mo luwas ka na to, gikan sa kapaitan sa kalibutan, nga puno sa mga pagantos. Si Kristo ra, muna sa dini may gala, wala na yun sa buhat, ganiya sa daang tugon. Anita sa bagong tugon? Buhat 4, versikulo 12, ingon sa dini, wala ilain makaluwas kaninyo, kanato. Tinuod na, walay mga luwas, kundi pinagi sa gahom, sa usag, ginganlag sisos. Okay? Walay lain nga makaluwas. Gawas niya na ginganlag sisos. Muna makingon ko may gala, adunay paglaom, diha kang Kristo, bisan pa taliwad anta sa mga pag-antos sa kalibutan. Kining yuta, dili ni puliyada na to. Tuwa sa langit. Muna nga tong team song, muadto ta sa langit. Kisa may naghanong og langit, bitas kamot ko na. Wow, praise the Lord. Yes. Kitang tanan nagpaabot ubalik si Kristo. Aron nga ang atong mga pangandoy matinuod. Ang iyang pagbalik mo kanay katapusan sa tumapagantos. Ang iyang pagbalik mo kanay kasulbaran sa mga problema. Isa mawala na kung utang inigbalik si Ginoo. Igala. Ang tanan nga suliran sa kalibutan, matapos ka na inigbalik sa Diyos. O niya, ingon din, sa mahimo na to, ingon sa Matthew 24, verse 36, wala po'y nasayod kanus asya mo balik. Mahimong ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, why nahibalo? Bisa pa sa mismo ang amahan lang, ang tinuod mga higala, kaya balo gusto mo balik? Apan iyang gisulta kini alang sa atong pagsabot, araw nga ikaw kako, mangandam. Kaya minsan mo balik ko sunod tuig, karon na ko sunod tuig, na ko magandam. Iyon siya wala na ibalo. Arong ang tanan, mangandam, kay basin balik siya wa takandam. Muna ang tuyo niya, walay takna, walay pizza, walay bulan, walay tuig, ang iyang pagbalik. Muna ang tanan, nagpaabot pagbalik sa Ginoo. Ingon na balang kasulatan din balik ko na to, busa, kay wa man tayo may balo, magtukaw kita kanunay. Busa, magmata kita, kay wa ta masayod kano sa ubalik ang Ginoo. Mo na purpose kanong ingon niya nga wa gani masayod si Jesus, ang amahan lang. Ang tinuod lang aron nga ang tanang mga katawhan mangandam kano sa ubalik ang Ginoo. Mahimo mangigala nga ang kaluwasan matapos sa diyang ang tao mamatay, sirado na. Ayaw pag na bata pa kay ko, kung malagad ko, bata pa. Dugay pa mabalik ang Ginoo. Ayaw. Sa grade 2 pa ko, nakadungog na ko, mabalik ang Ginoo. Nagtanong ako lulog lubi. Giingnan siya sa kamanghuran nga anak. Ang among tiyaan isa pa. Nga nung nagtanong man kag lubi, mubalik naman Ginoo. Sultihan ta ka pa. Nga kanang lubi nga imuhang gitanom, di pa na mutungtong og batang, mubalik ng Ginoo. Agoy, namatay na lang akong lulo. Namatay na lang akong iyaan. Ang lubi, gitanom sa kong lulo, may gala, lisod nang mabot sa kuhit. Unya ning saka kong sulay, saka ko. Pag saka high school pa ko, hangin no bitarog may basta kay kanang lubi may gala, nag-abot ang udlot ana. Iko pa sila matinggo ning lubi patay. Di ka na to, ano ko mo sakag lubi. Tungod sa kataas. Sa kadugay nang ingon nga balik ang Ginoo, wala paghihapon, ayaw mong kumpiyansa. Nga naman, hapit na. We are almost home. Hapit na may gala ko, kuhaon sa Ginoo. Nga kung mahimo pa lang, hagdanan pa na kung doon ay dalan ng lakaw na ta. Hapit na. Ugma-ugmao na lang. Ingon tong usa. Nagtanaw sa isang silingan, nagkalot o kasilyas. Nya, lawom naman kayo. Isa pre. O sa gikalot mo pre, sa kasilyas pre. Isa na lawom man na oy. Muragwa magkayo na umabalik ang Ginoo pre. Sortiyan ka pre, kanay mo kasilyas, di pa na matunga, umabalik ng Ginoo. Di kita buunan niya sa abo ba? Napuno man ang kasilyas ngayang gihimo. Ang gihimo may gala, nagkalot tapos sa laing kasilyas. Napuno naman po siya. Wa man gyapon Ginoo. Nagkalot tapos laing kasilyas, puno ra gyapon. Gikan nato sa di na kumutuo mabalik ang Ginoo. Nga naman tulo na kasilyas ang nga puno, wa pay Ginoo. Pastilan pagkaluoy. Ayaw isukod may gala ko sa kasilyas sa pagbalik sa Ginoo. Kay ugma-ugmao na lang, hapit na sa balik. We are almost home. Gani ko ni magtanaw na balang kasulatan, siya na naspultahan, nagtuktok na. He is at the door. Kung na naspultahan, doon na yun kayo, abli na lang ang kulang. Tanaw na ko sa balang kasulatan. Nagyan ni Santiago, Kapitulo 5:8,
kinahanglan kamo magmapailubon. Kinahanglan kamo magminantuson liguna inyong kasing-kasing. Tungod kay Diyos hapit na mo balik, dool na kayo. Grabe no? Dool na kayo. Lord is near. O sa pagyod, tanawa, ang maghukom sa versikulo 9, ang maghukom nagabarog na diha sa pultahan. Kung nasa pultahan may gala, ang nakanindot ba, kay di ra yun mga bre si Jesus sa pultahan. Nagabantay mo sa mga drawing di si Kristo nuktok. Gibasa na ko, anong wala may durnab? Competition sa tanang mga artist may gala, dusi ka mga artist, nagtuon silang master. Karon, ingon ang ilang master, sige, paghimo mo o hulagway ni Kristo nga nanuktok sa pultahan. Kaya ang gibasihan may gala kaning Santiago 5, 8, 9. Di, himo na sila. Pagkuman, of course, gwapo na yung mga picture niya nakita nga na doorknob. Pero katong usa ka picture, wala may doorknob. So sa tanan may gala ko, katurang picture nga walay doorknob, si Kristo nanuktok, pero walay doorknob ang pultahan. Ingon na yan ang kilang master. Batanon man na naghimo, young man, ngano man nga wani mo tangig doorknob na limot kag butang o doorknob sa pultahan nga si Kristo nanuktok. Nintindog ang batanon nga artist. Isa nga, sir, ako nang gituyo, sir, kay kung si Kristo manuktok, dili kay siya mo abri, pinugos man na. Sa ato pa makasulod siya, kay makabri man. Akong gituyo, sir, nga walay doorknob, kay kung manuktok si Kristo, ang tuwa sa sulod mo mga abri, pasudlon si Kristo. Abi niyo sa reason niya may gala, siya mo'y nadaog sa tanan ng mga artist nga nag-contest anang picture ni Kristo nanuktok sa pultahan. Buti ba sabot, kung si Kristo manuktok higala, dili sa mga bre, muna ang kaluwasan, dili pinugsanay. Dili pinugsanay ang kaluwasan. Ikaw ay mo abri sa pultahan, makadungog ka nanuktok na, ablihe, kay musulod siya, o niya pag-abri na, musulod ayon si Kristo. Higala mao ni ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Muna ang rescue plan, mo balik siya, nindot kayo. Kaya ang iyang pagbalik mo na ng ganti ang ihatag. Usa ka kapitulo sa pinadayag nga tulo ka bisis balik-balik ka si Kristo mo balik dili madugay. Pinadayag kapitulo 22, 7, 10 o 22. Diya din sa 7 siya. Hinumdumin ninyo, ako mo balik sa dili madugay. O gawin niya mga panalangin na Ginoo sa matag usa, hatagan niya sa ganti pinasikad sa iyang mga binuhatan. Pinasikad sa mga mensahe nining mao nga kasulatan isa nga hatagan ta mo. Niya dinhi basihanan. Muani siya dili madugay. Badalanginan niya ang tanan nga diin nagatamod, nagabantay, nagasubay kanunay sa mga mensahe aning balaang kasulatan. Sunod, versikulo 12. Ingon dinhi. Paminaw mo. Mao ra gyapon kapitulo ha. Paminaw mo, ingon siya. Si Jesus, bubalik dili madugay. O gawin siya, ako magadala sa mga ganti, sa mga, ingon sila nga, sa mga premyo, dili po na premyo. Mga gasa, ihatag sa Ginoo sa matag usa, kana pinasikan sa imong maayong binuhatan. Kung ako maigala ko, nagahimo sa mga butang, makapasubo sa Ginoo, makapasubo sa kong silingan, why may binuhatan, awa po kay ganti. Versikulo 12, maghatag siya ganti. O niya, ato ta maigala ko, versikulo 20, isa din o gonya siya nga nag-ingon, nining mga pulunga, ako mo balik sa dili madugay. O Ginoong Hesus, palihog, balik na. Kay dugay ng pag-antos kalibutan. Balik na. Aron na balatian nga atong gitagamtam nining kalibutan na mawala na. Balik na. Aron na mapag-antos makatawan sa yuta matapos na. Nagyo dinig balik sa Ginoo ingon si Isaias og niya nang adlaw ang mga tao mo singgit sa kalipay. Mingon sila, aniya ng Dios katong ipaabot nga kaniya may kaluwasan kita. Aniya na. Mao na ang mga tao nga diin kanunay andam. Musugat kang Kristo, musinggit sa kalipay. Abaro sa mitabo sa mga tao nga dili andam, manago sa pangpang sumala sa pinadayag. Moingon sila, tumpagi kami. Kadi kami makakos pagtanaw si Maya na usa nga naglingkod sa trono sa kalangitan.
Apan ang mga matarong maninggit sila, niya na ang Diyos katong gipaabot. O go niya mao ning ginuha ang atong gipaabot, managlipay ta. Pagkanindot kayo, no? Managlipay ta. Sa kasubanan nga atong nabatan susunod sa dugayng panahon, sunod sa daghang katuigan, karon managlipay ta. O go niya ang Diyos nga atong gipaabot o balik na luwason ta niya. Pagkanindot kayo. Higala, ayaw lang yun mo kagool pag-ayo. Sa mga pag-antos sa kalibutan, kaya dili ni dayon, luwason kita sa ginunig balik niya. Mo kining panahona nga ang tanang kagulanan, tanang balatian, tanang mga luha, mga wala na. Ingon din siya sa iyang sinulat, may gala ko, Pilipos 3:21, og unya kaning atong masakiton nga lawas, dadon niya dito sa langit. Mga usab tang tanan, og unya kaning atong himalatyon nga lawas, ilisan kanig lawas nga di na mamatay, sama sa gihimo sa Dios Amahan ngadto kang Kristo gikan sa iyang pagkabanhaw, nahimo siyang dili na mamatay. Nindot kayo kung kitang tanan unya dili na mga matay kay kuhaon sa Ginoo kining atong himalatyon nga lawas. O sabita mo, ingon dinhi, og unya lalinon kita ngadto sa langit. O kitang tanan magkahiusa sa puloy-anan nga atong gipangandoy, mo kana ang kalibutan luyo sa kaugmaon. Higala dili kagabion. Kung kita, ikaw ako, gusto makatagamtam sa kalipay nianang kalibutan nga giadam sa Ginoo, himuon nato ang tanan nga samtang kita nagpuyuan ng kalibutana, atong hunanaon kanunay ang pagbalik sa Ginoo kasulbaran sa tanang problema. Ang nangamatay sa lubnganan, way problema na. Kaya kung namatay ang tao nga naas pagalagad, adunay paglaom. Kung ang tao namatay sa iyang pagkinabuhi, nga sukwahi sa kabuton sa Ginoo, anapoy silot. Klaro, gingon sa balang kasulat, tanaw ragod, ayaw mo kabalaka, atong mga tao nga diin nangamatay. Kaya nagbalik sa Ginoo, katong nangamatay, ingon sa dini, mamangon sila. O niya, ablihan niya ang mga lubnganan, o niya, sila o niya, pagabadhawon sa Ginoo, ayaw mo kaguol. Kaya katong tao maguol, mura mo walay paglaom. Inigbalik sa Ginoo, kanatanan na sa lubnganan, banhawon niya, kay dunay paglaom, luyo sa lubnganan. Klaro, gisulti sa balang kasulatan, may gala. Padayon na nabasa ang unang Tesalonika ni Kuntini, o niya, kay kita nagtuman si Kristo na banhaw, gikan sa patay, mausap nga kita, mutuo, nga dunay pagkabanhaw, gikan sa mga patay. Maunay, gisulti sa balang kasulatan. Pinaagi ka niya, nagtuo ka, banhawon ka, inigbalik sa Ginoo. O niya, katong mga buhi nga naabtan sa Dios nga matarong isa, o niya, inigbalik sa Ginoo, sigud mismo. Dili kay proxy, dili kay magpadala sa madalunda. Sigud mismo ang manaog. O niya, uban sa tingog sa trumpeta, sa kagahob sa trumpeta sa mga madalunda, ang tingog sa Dios, ang kagahob sa mga madalunda, ang linog, mo kanay makapaabri sa mga lubnganan, o niya ang mga nangamatay di kang Kristo, mamangon. Nindot, no? Kung mamatay ang tao di kang Kristo, may paglao, mabanhaw, inigbalik sa Ginoo. Kung ikaw nagkinabuhi nga diin, doon sa Ginoo, maabtan ka nga buhi, may paglao, may inigbalik sa Ginoo. Ingon din niya balang kasulatan, og ay lang yun mo kagool, ingon ni Juan, kay kadtong naslubganan, ini kadungog sa tingog sa Ginoo, sila o niya mamangon, o kadtong naghimo og maayo banhawon aron hatagan sa kinabuhi, apan kadtong naghimog dautan, mo ni bantayanan pagay nato. Kadtong naghimo og dautan, sila pagabanhawon aron silutan. So kini may gala, mo ni ang atong hatagan pagtagan, samtang kita buhi pa. Nga atong himuon atong kinabuhi, atong kaglingon, takos pagsugat sa Ginoo, ingon sa dini, o niya humaniana, mabuhi ta, hangtod sa kangturan, mag-uban ta sa mga tao nga nangabanhaw o tao nga mga buhi naabtan nga matarong, magsugat sila sa Ginoo o niya managkalipay sila nga naman kay ang Dios o niya ilang mahibalag o niya sama sa gisulti may galak ko sa Juan 14 versikulo 3, aron kon asa gani ako tuasan mo. Sa gingon ni Pablo, Tesalonica 4:7, aron kita magkigtagbo sa Ginoo diha sa kawanangan, dili kay mutungtong ang Ginoo dinhi sa yuta. Diha aras kanginan maghangad ta o diha bayawon ta sa panganod o diha alsahon ta paingon ngadto kauban sa Ginoo siya. Aron nga kamo ako kitang tanan makig-uban sa Ginoo hangtod sa kangturan.
Higala, paglaom nimo, paglaom nako, nga kita makalingkawasan ni kalibutan, nga puno sa mapagantos, kita ituboy sa Ginoo, bayawon sa Ginoo, magsugat kita sa Ginoo, dito niya, wala na'y kagulanan. Dito niya, wala na'y kapaitan, wala na'y mga luha. Sa 2 Pedro 1, versikulo 11, ugon niya ang Ginoo mismo, si Kristo Jesus, maghatag kanimo, maghatag ka na ako, og masigabong nga pag-abi-abi. Ganahan ko aning gisulti ni Apostol Pedro. Ingon siya, gunya ang Ginoo nga atong manuluwas, maghatag ka nato og pag-abi-abi nga dili katupngan. Nindot kayo. Glorious welcome nga to sa gingharian o gunya kita magpuyo hangtod sa hangtod. Higala, magigsunan, magkapaglaom, mo kini ang tinguha nato. Magpuyo kita sa gingharian nga wa na'y pagkatapos o niya siya mag-abi-abi kanimo, mag-abi-abi kanako, mag-abi-abi kanato. Pagkanindot kayo. Apan ayaw gyud tuguti higala nga ikaw ray makaadto sa langit way labot imong pamilya. Unta ikaw, ako, kitang tanan sa atong pulianan, mag-uban ta tanawa. Moadto ta sa langit. Kinsa ba dinhi kagabiyon mingon, gusto yu kong moadto sa langit, dili lang kay ako, apan kauban sa kong pamilya. Taas kamot. Daghang salamat. Abi-abihon ka sa Ginoo. O kita makiguban kaniya, nindot kayo kung dala nato atong pamilya. Kung malipay kay ko, kung doon ay panagtigom sa maani, atong kuyugon, atong pamilya, ang atong mga anak, na mga bata din eh. Pero gagmay po kayo, okay na po nga ibilin lang tingali. Pero nindot kayo, ayaw katong naadi ni karon nga mga banar na nga ni asawa lang, dada inyong asawa o mga anak. Nga no? Mga tuta sa langit, kitang pamilya, muadto sa puloy-anan, nga wa na'y pagkadaan.